Sus, kitang tanan no? Dapat magtanong gitag eskwela para makabot atong pangandoy og maka-graduate na ta. Kay para malipay atong pamilya, dapat humanon sa gyud ang pag-eskwela kay kung dili na ni humanon magminyo-minyo mo. Aw, lisod gyud kina. Mao ni akong mga advice sa mga bata karon na dapat humanon gyud ang pag-eskwela. Dili sa gyud magminyo-minyo. Sin buta nga gistorya man dira. Kani yang gistorya. Tama na ko ba? Nak. Nak. Oh my God! Uy, Alisa good. Alisa, nako istorya nimo. gituwag ko papa. Alisa. Kadyo. Nako ipanguntahan nimo. Unsa may pangutana nimo pa? Oh my God! Nak. Ingon sila ba? Talawan daw ta mga Bisaya. Tinood na. Oh my God! Dili lang sila magkumpiyansa sa mga Bisaya. Di wala lang sila kabalo. Nga ang gubat sa Tagalog, lasang na na. Nga ang gubat sa Bisaya, nagpinosilay na. Nga ang gubat sa Tagalog, lasang na na. Nga ang gubat sa Bisaya, nagpinosilay